proseso na to ang atong tulingan, no? Ano siya? Pero di ay. Run. Narang atong sili ay. Run. Siyempre, nata electric fan. Stop. Daghan ba ini? Sa 2, 5. Ay ninyog sun na ha kay kini duwa ra ni. Sige niyo rin sunon mga amigo ko. Sining tangtangan sa pungango. Sa sarap. Suka. Ay taon niyo na. Labi lagi sa mga batang tanaw. Hangpod. Tangan to gagmayng suka. Di paningot ko. What? Ingon sila pag kaong kag siri di kuno ta minom og tubig kay para dili mo samot ang hang. So atong What? payan. So sunod na itong buhaton ay ang pagsabaw. Gimingaw lang ko. Gimingaw lang ko mong naluha ko. Miss yung mga palangga. Magsabaw ko niya araw. Alami aman. Bye-bye. Magluto sa tagtiwas.